Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano po daw siyang kaagi karon mo kining usa ka babay nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Irene. Love, alas 6 pa man ang misa. Nganong sayo man kayo ta din ni simbahan? Alas 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal? Unsa man ang pangutana, love, uy. Syempre, love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni dako ramang ka, love? Na kay gustong isulti? Love. Di ba magkagunsay gusto sa akong pamilya, di ba? O may baho ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan? Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila'y nahimo kay ni-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supako na akong mga ginikanan. Unsay buti mo ipasabot, Raymond? Love, magkigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayog kalimot nga, love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene. Day, Irene. Kung love pa ko niya, diliot ako niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, anak, day. Kinili ko gusto magsadelfish. Unsa may laban ako. Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makikompetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko musod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Basta pinagid mo, para ka mo sa usag-usag. Sige lang, day. Ingon sila, kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero, day, diligapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mobalik siya. Day, Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR. Thank you, Mom. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw? Kusukas, uwan, uy. Ang saon man ako pag-ulian, eh. Basta na ba kaayo ko? Miss, share tag tayo mo. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kayo ko. Malasa na ako, eh. Ako, swerte.
Ha? Swerte ko. Kay kung wa pamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapila na ako ng bantay nimo nga magatang og jeep ni Miss. O dugay na ko gusto makigilahila nimo. Clyde ko. Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Unya, mo to. Sige na may text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bahay. Dili na kayo ko laayon kay nanamang ko'y kauban permi. Ay, mao ding blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab ni mo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ako nimo? Oh, Clyde. Yes! Wow! Yes! I love you, Irene. Hoy! Happy 3rd anniversary, mahal. Happy 3rd anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka. Managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mga to? Mahal, nagsabot ta tandaan ha, nga dili ta. Wala, di ta banood sa simahan. Mahal, actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Anhira dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal kay tika. Tulo na ta katuig. Og enough na para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy na makauban sa tibuok na kong kinabuhi. Will you marry me, mahal? Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Mahal, wa pala ikaw umabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kayo kung makabibita. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa-check up. Yan na ang result. Unsay result, Doc? Kinsa may problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero semester ang nai-problema. Ako? Huwag ko yayo! Huwag ko kapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Biyahin lang ko, Irene. Huwag ko kapuslanan! Di ta magkahimog pamilya tungod na ko. Kay pao ko! Nagkabatik ka? Pao ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good! Bisan pagbaog ka, pero dili na rason para bihaan ti ka. Daganong paagi mong gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal, ayaw pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba?
Maulagi. Nag-uulsad baya ko. Pero mas grabe kapiktado si Clyde. Kay gusto na gid niya nga naami anak. Mauday nga murag lutaw kaayo karon. Murag kagwa sa imong kaugalingon nga motrabaho. Maog yun. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa nga tabahante. Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na ka sa imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants, no? Kay mauli na ko. Ay, napay usa, day. Naawahi man siya. Ako nilang gidawat, kay di pa man sad cut off. Siya nalang mahatag nimo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good. Sige, good. Pasudla na siya, day. Good afternoon. Have a... Oh. Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Nia. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kong hibaw kung okay ra ka. Okay na ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na sad. Mao na last na kong nadungog nimo. Og mao sa na isulti nimo nako karon? Wa ka puli ana nga word? Sorry? Okay. Let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh. Diba, mauni nga year nga nakigbuwag ka na ako? Huwag mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. Ang nilarga ka sa laing nasod without telling me? Sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Huwag tama na ko na imong pagsigig sorry. Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, paminawa ko. No need. Klaro na nako karon. Naghimo ra din nimong rason ang pagpari para magbuwag ta. Ha, nice! Natuman ka nimong gusto. Oh, hinoon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kaya natuman gyud ang imong gusto. Nakalarga ka sa laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Pero, mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least, ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview nimo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dali para na ako pagbuwag na to. O gani ikaw may hinungdan. Nganong ako mapadayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mo hinungdan, ibalik unta ka na ako. Nagpakita unta ka na ako. Wa unta ka mo larga. Kay ba kagpila ko kabuhan nga nagpaabot nimo nga mabalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang nako nga wa giday ka mo padayon pagkapari. Di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na akong nahibawan nga minyo na ka. Mao na nga anak ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay. Wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond. Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lang sad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Og aron sad mahibaw ka. Nga bisagwa na ta. Mahal gyapon ti ka, Irene.
Excuse me. Raymond! Mahal gihapon ti ka, Irene. Dili bawa si Raymond sa kong hunahuna. Wa pa gid ay ko makamove on niya. Mahal? Mahal! Naunsa man ka, uy! Hubog na sad ka? Pila na ko kakaadlaw nagsige hubog-hubog. Ug dugay kay ka mauli. Oh. Pantay di ka. Wa na mangugas imong kaugalingon ning ngaging mga adlaw. Clyde, Biyahe na lang ko, Erin. Wa na rason. Padayonon pa ni nato. oh, kinsa man eh? Hello? Love. Oh, Raymond? Hubog ka? Asa ka? Dali. Higda na. Huwag yung kailaing kadadaan ni mo. Diniragis motel. Love. Kimingaw na kay ko. Ay, kung biyai, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Naginahitabo naman ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sa kayo ko niya. Diyos ko, kada kong sain ang akong kibuhat. Usa naman na ikabuan nga. Wala ko tungahis akong binuwang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko, positive. Mabtos ko. Unsaon man nila ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Oh, hello, Raymond. Magkita ta. Ha? Mabdus ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Oh. Ang atong gibuhat. Minyukod ko. O sa kay batiyon sa kumbana no, kung may bawa siyang mabdus ko, na naibawa man siyang dili siya makaanak. Unya, unsang may plano din mo, ha? Dakong sayop nga nakita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naapag kinahitabo na to. Oh, Erin. So good karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Usa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tungod ba ni Raymond? Mabdos ka. Ug siya ang man. Clyde, ganun. Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CRI. Ug nahibaw kong dili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi ni mo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kamawahan na ko, Irene. Irene, mahal ka. Di mo gustong bawa.
balik sa sinugdanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili na mo pwedeng akoon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. There are times when one has to say what's on her mind, even though she knows how much it's gonna hurt. Mahal na ko si Raymond, o mahal sad na ko si Clyde. Pero pareho na ko silang nasakitan. Maunga ko gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN.